Illegal wildlife trade sa Cebu City nasumpo sa taga-NBI sa ilang operasyon. Magsuong nalambigit ni ini na dakpan samtang ang mga endangered nga mga mananap ana sa luwas nga kahimtang. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa NBI Cebu District Office sa Mandaue City, temporaryong gipahimutang kining mga wildlife nga nakuha sa operasyon kagahapon sa Barangay Tejero, Cebu City. Naglakip niini usa ka Burmese python, mga langgam, iguana ug sailfin lizard. Sa 7 nga na-rescue, 2 ang gihulagway sa DENR nga endangered, ang Philippine Hawk Eagle ug Palawan Hill Myna. Ang operasyon nahimo human makadawat og report ang NBI sa pagpamaligya. Ang 7 ka mga hayop mobalor og 142,000 pesos sa entrapment nga gilusad. Manang munibuan nga kadang tago-tago lang kay ang amoging asset is it took him several days po na ma-conflict na magpagawas ang kaning mga items. Sa among initial investigation with them is mura sa nga hinti. Murag wala daw ni sa ilaha ang items naa sa ubang. Nadakpan ang magsuon nga miangkong panginabuhian ang pagpamaligya og lovebirds ug isda. Doon na sila'y pwesto kaniadto sa Maydan, Magallanes. Ay ni nangitag buyer na mangita sila ng gama. Kabaw may illegal pero may offer man sa presyo. Nasipyat lang yung karoon na kung may illegal gid ba? Ginger, hindi na pwede baligya. So, tinarong gina mo dyan, mga lovers nila, nalipay sa mga mamalit dyan, mga tabang sa migba. Wadyo ko'y kaso lain sir, kanira yun mga tinda-tinda pa, parte ng drugs, wako na. Samtang usa sa na-recover nga haw, nadiskubre ang duna pa'y mga marka sa lawas, tribo ug sinulog nga tataw kunong nagamit ni adtong higayuna labi na sa mga pa-picture-picture. Ang intention mo sa atong balawod kaning RA 9147 is for the conservation and protection sa ato ang wildlife. So as much as possible unta dili na lang unta nato gamiton for kanang public display kaning mga wildlife. Kay 7 ka mga hayop ang nakuha, tag 7 counts sa transporting ug laing 7 counts sa trading kalapasan sa Wildlife Conservation Act ang giandam batok sa magsuon. Nanawagan karon ang mga otoridad sa kooperasyon sa katawhan aron hingpit nga masumpo kining illegal wildlife trade ug aron nga maproteksyonan gyud kining mga hayop balikayan nga sila kaabusuhan. Especially ang Cebu is strategically located. Those coming from Palawan, from Mindanao, Leyte, Samar area. So, there ang congregation sa trading. Natin sa social media age, ang makita na to nga ang trend na online na ang ilahang selling. Mapod na siya rason nga every now and then mag-check ta. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.